Mitubag na sa 11 higayon si Erwin Barles, kinsa sospek sa brutal nga pagpatay sa iyang kaugalingong amahan sa Purok 1A, Gapas, Barangay Madaom, Tagum City. Sa eksklusibong paghinabi sa news team, ngadto sa 42 anyos sa sospek, giangkunan niini ang gihimong mangilgid nga pagpatay ngadto sa biktima. Wala pa ko ng plano anak at turaman. Oh, mana lang yun. Ako lang dili kay mo angkon lang yun ako. Ako patay sa akong amahan. Giasoy sa sospek nga wala sila'y panagbikil siyang amahan, apan giangkon niya nga kaniadto pa man nakahiagom na kini og pagpangdagmal gikan sa iyang amahan. Lakip sa gibutyag sa anak nga nahimo lamang niya ang maong krimen, nunot na usab sa mga giiyong mga katingad ang tingog nga kanunay niya madungog, diin mao matoy pay misulsol kaniya nga patson ang iyang amahan. Taghan man. Nagkagtingog, magkausab-usab. Maka nilibungan ko kasi hindi kan pud sa kong pagkabata. Wala man ko nakadungog matingog ng mga anak. Na matukam baka nang mutingog mo sa tingog mabutong na. Luyo pa man sa gipaluwat nga pag-angkon, hugtanon gihapon gibarugan sa sospek nga wala gayud niini tuyua ang pagpatay sa biktima. Gani, anda matoy pa niya nga atubangon ang ipahamtang kaniya nga silot. Kahibaluan nga nalisang na lamang gayod ang mga silingan sa mag-amahan, human nga gilayon silang nakadungog og lagubo gikan sa balay sa duha. Gisulian pa sa mga silingan nga tabangan ang biktima, apan hadlok na sila gumikan sa nang hasin na usab ang sospek ngadto kanila. Sa diyang miabot na ang kapulisan sa gitabuan sa krimen, ilan na lamang napalgan ang biktima nga wala ni ulo kung haasa gihabuan pa kini og lamang loob. Lakip sa mga nakita sa kapulisan, ang usa ka rahay nga gisudlan og managlaing parte sa lawas sa biktima, diin gisagulan pa kini og mga binuak nga botilya ug bato. Kana iyang claim na naghungong sa iya sa mao to nabuhat to niya ang pagpatay sa iyang amahan. Kana siya still subject for ikuan sa atong court. No? Actually, gipalubong dayon ang kanang victim because they are Islam. Wala sad na postmortem. I talked with our kanang medical doctor sa city, but they will just base doon sa kwan to make some examination para ma-declare sa iyang kwan cause of death. Sa karon, gipaslak na sa sulod sa Tagum City Police Station ang sospek nunot sa gibuhat ni ining krimen kung asa laraw usab sa kapulisan nga ipailawom una kini sa drug test aron masayran kung nalambigit ba kini sa paggamit og ginadiling droga. In the heart of changing lives, kini si Brigada Juberth Campos, Brigada News.